Okay. Isa kaya timingan na niyo? Oh, mulog gina ko. Ahoy. Morning mga boss. Mora dyan na itong stocks nagabot kay gamay na kayong stocks sa Magnolia karon. Kay ang kasagaran stock nila ron is lechon size. Ang naanato ron BWB. BWB. Fresh ni fresh. Oh. Ang date sa katong wala pa kabalo unsa nang BWB. Breast with bone. Pero gamay ra kayong bone na niyo. Mura gyapon siya og kuan breast nga special cut. Bagay gyapon ni sa mga kuan kana mga fillet, gabuhat og pastel. Kani bagay gyapon ni siya kay gamay ra kayo siya og bukog. Ug man itong first delivery katong Big Bird diri sa may Matina. Saan? Plus 11:40. Oh, sundog-sundog si bossing sa kuano uniform. 17. 02. Na 04 po. Alas may uniform ni bossing. As 11:46. Pait. Manok-manok lang sa taron. 1696. Deliver na ta. Natod na. Dos sa hapon. Uli sa ta kay maniud to. Kay sawa na taog. Prito-prito na manok. Pulan ta. Diritas balay mukhaon kay para kabuylo ta. Deliver na nato ang second batch. Yan yung traffic ron. Alas 3, mag isa ka oras na ron may dali sa Marpore. Istan trapika. Sabi. Hinahalos mangliok ang mga sakyanan. Naay bangga. Alamigas ug kuan. Paruksit na. Grasshopper o galamigas, nagbangga mo na traffic. Sakyanan yung iba nito. Tabok kong dalan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62. Dahil kapoy na ko. Grabe, kurang tag 5 minutos kundi 10 minutos bago mo ligong kadre. Dirog lang. Sa gabi ka, kasi may kusog ang ulan. Okay. Isa ka na timingan na niyo? Oh, mulog gina ko. Ahoy. Kasintihan, hulugan yung kahoy yun. Mas traffic day. Hindi na po na bangga dito. Ako na bangga. Kasintihan na tagat lang yung kahoy nga gabok. Ilan kami mo timing nga na ni Lord. Kaoy ko sa keng ulan. Ito kayo. Alas 4:30. Napatay tulo ka BWB. Nya 30
Perting ulan na sa gawas. Suga sa ulan. Buhangin oh. Mga po kayong iriyo na ikuan oh. Rainbow. Rainbow. 5:40 nakaulit ang balay. Ulan lang gyapon. Maligo sa ko. Kaya nabasa kay bulan wa po ko giligo. Ay, basi kalito raw na si pununta si Bako. Time check 6:17. So, diri na tas tindahan. Nagkuha na lang ko diri, naglimpyo-limpyo. So, moto ang na-sold na mo karon is 22 bags na chicken. Yeah. So, that's it for today. Maulan na panahon. See you soon.